Usa ka hamtong nga babay ang gipangita karon sa kapolisan human kini nagpakaaron ingnog nurse ug midagit sa usa ka masuso sud sa Vicente Soto Memorial Medical Center dinhi sa Subo kagahapon. Base sa CCTV footage nga nakuha sa ospital, ang masuso nga si Prince Nino Celadenia duha pa lang ka adlaw nga nataw nakitang gibitbit sa usa ka babae nga nurse. Ang maong nurse walay makitang gisulob nga ID. Gidala si Baby Prince sa laboratory aron bakunahan apan sa pagsud sa nurse sa laboratorio wala na kini mibalik ug nakita na lang sa CCTV footage nga nakagawas na kini sa ospital. Ang amahan ni Baby Prince nga nagminatay og hilak mihangyo nga iuli ang iyang anak. Giimbestigahan na karon sa kapolisan ug sa NBI kung giunsa pagsud og gawas sa babay sa ospital dala ang bata. Ang kadagkuan sa ospital nanawagan karon og tabang sa publiko sa pag-ila sa maong babay ug pagtultol niini. Adunay giandam nga ganti sa bisan kinsang makahatag og impormasyon sa maong babay.